please like, follow, and subscribe. Mao kini ang mga butang na nanginahanglan og kuryente aron kini mugana. Sama sa electric fan, refrigerator, rice cooker, washing machine, dancing lights, ring light, laptop, plansa, bulb. mausad kini ang mga pananglitan sa mga butang nagigamitan og baterya aron kini muandar o mugana. Sama sa Cell phone, calculator, flashlight, toy car, wall clock, watch, radio. aduna po'y mga gamit nagigamitan og solar panel sa pag-charge para kini mugana o muander. Sama sa Power bank, radio, flashlight.
3, 2, 1. Go! You